Hello, good morning guys. Kumusta diha? Kumusta tanan? Bulahan ka igsuon, bulahan ta. Nakamata ta karong adlaw mga igsuon, gitagaan pataog laing higayon sa Ginoo nga magdaig, gitagaan patag laing higayon mga igsuon nga mag-enjoy sa libreng hangin gininhawa nga gitugot sa kahitasan. Gitagaan patag higayon mga igsuon, another chance mga igsuon nga atong i-improve, atong makakaton ta sa atong mga sayop sa kagahapon nga atong i-apply ang lesson sa karon to make us a better person. Amen. No, so grabe blessed kita mga igsuon, wa tay mag-anto sa balatian. Amen. Nindot kayo ni siya nga gasa gikan sa kitasan. This morning mga igsuon, sa dili pa ko moadto sa akong mga trabaho, dili pa ko magkaos unsa man diha mga igsoon, gusto lang ko mobilin og gamayng pagdasig ninyo mga igsoon. Ang akong isgutan karon mga igsoon, usa lang kagamay nga topic regarding aning coronavirus karon, og nay usa ka virus nga gitawag og spiritual virus, no? But before that mga igsoon, I just want once again to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and then to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Mga igsoon, puro ra gini pagdasig, pahinumdum, warning, so ubanda, but it's all about the word of God. And then gusto lang na ako matrending, mabiral ang pulong sa Ginoo, no? Nindot i-chismis ang pulong sa Ginoo, ipakatap bisan asa ang pulong sa Ginoo kaysa sayop sa isigkataw nato. Amen. Mas mag-glorify pa si Lord, no? So anyway, thank you sa mga new subscribers nako. Thank you so much. God bless, and then just stay updated to all of my videos nga akong i-upload. It's all for the glory of God alone, no? Amen. So, now this morning mga igsoon, gamay lang pagdasig. Ako na bantayan sa news mga igsoon last night or the other night, halos every night before me matulog igsoon, my wife and me magtuan jud mi, magnanaw mi og mga replay sa YouTube sa mga latest news ano. So, ako na bantayan mga igsoon nga yes, daghan na nga ayo naka-recovered, but murag na daghan gyapon siya ang confirmed cases. So murag daghan ba, so no, so ako nabantayan nga kana siya nga mga report mga igsoon, mga issue is naghatag og panic sa kadaghanan sa mga Pilipino, sa mga tao sa kalibutan, no, nakahatag og kanang kagul-anan sa dughan sa mga tao, no. And then samtang nagpray ko, na-realize na ko nga basin baya og ang mga tao mas concerned sila sa coronavirus kaysa sala nga may gitawag og spiritual virus nga may hinungdan nga dili ta makasakas sa gingharian sa Dios. Sala nga may gitawag og spiritual virus nga may hinungdan nga dili ta makaguba sa atong relasyon sa Dios, no. So mao na atong bantay, no. So basin bayag nag-worry ra ta karon aning gitawag og coronavirus kaysa wa ta nag-worry sa atong gihambin nga sala nga may gitawag og spiritual virus nga may hinungdan nga dili ta kasakas sa gingharian sa Dios, no. So mao na atong isgutan mga igsoon kay I remember mga igsoon sa event Jesus Christ mga igsoon sa iyang ministry, every time nga magampo siya masakiton, maayo siya mga buta, bakol, tanan mga igsoon, moingon siya at the end of the line, moingon siya, go and sin no more. Once again, go and sin no more. Ngano man posible mga igsoon nga ang hinungdan nga ang tao nasakit tungod sa sala. So posible mga igsoon nga mo resulta sa sakit or balatian sa katawo ang sala, no. Kaya siyempre na may entry point ang yawa mo buhat, no. So mao na mga igsoon nga every time nga mo ampo si Jesus Christ mingon siya, go and sin no more, go and sin no more. So meaning lakaw og ayaw na pagpakasala, kay kung magpakasala pa kag balik mo balik tong sakit nga giayo niya, no. So mao na tong bantayan. So like sa 2 Chronicles 7:14 nga if my people who are called by my name will humble themselves and deny and turn from their wicked ways, no. So sa ato pa mga igsoon, posible nga ang hinungdan sa nga ang yuta mga igsoon walay kadagaya mga igsoon tungod kay ang mga katawhan sa Ginoo naghimo og mga butang nga dili maayo. But kung magpaubos ang mga anak sa Ginoo mga igsoon, mga katawhan sa Ginoo maghiusa, magpaubos mo angkon sa ilang dili maayo, sa ilang mga sayop, and then mutalikod sa mga di maayong binuhatan mga igsoon, maminaw ang Ginoo niya, moayo, no. Meaning naa day mga igsoon ang kaayuhan mga igsoon, naa ang kadagaya mga igsoon, naa ang kaayuhan sa balatian sa dihang mutalikod ta sa mga daotan natong binuhatan, no. So pareha ni mga igsoon coronavirus mga igsoon. Siguro para nako kaning coronavirus mga igsoon wa may problema. Example kanang kung example pananglitan lang niya pero dili ni siya pananglitan ni mga igsoon. Example matakdan kay ako na lang kung example matakdan kinta ko coronavirus pero
Pero bisan pag magantos ko sa coronavirus mga igsoon, pero ning biya na ko sa pagpakasala mga igsoon. Although di ta perfect but we have a choice, no? May biya na ko sa pagpakasala, nga wala na ko ning buhat sa mga butang, nga wala na kay pamaya sa Dios. Posible pa nga bisan pag matakdan ko coronavirus, makasaka gyapon ko sa gingharian Dios. Pero blessed mga igsoon, bisan pag wa ka takdi, di ta matakdan aning coronavirus pero nagsige taghambin aning sala nga may gitawag og spiritual virus, di gyapon ta kasaka sa gingharian sa Dios, no? So mao na tong bantayan. So kay basin concern na ta kay ba aning gitawag og coronavirus pero ta ka bantay nga kita mismo naghambin-hambin og sala nga may gitawag og spiritual virus nga mahinungdan nga naka-disconnect nato sa Dios. Amen. Mahinungdan kay matod pa sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga ang sala mahinungdan ngano ang iyang dalunggan dili mamati sa hangyo nato, no? So mao ni mga igsoon, mao ni atong bantayanan mga igsoon. Mao ni ang atong dapat ta mag-worry kaning gitawag og spiritual virus kaning sala, no? Mao ni ang butang nga dapat nato talikdan. Kita ingon nga mga anak sa Ginoo mga igsoon, wa tay laing buhaton kung dili ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Yes, dili ta perfect pero lahi ni mga igsoon. Kar kita nga nanay Ginoo karon, kita nga naanay tinud-anay nga pakigirelasyon sa Ginoo, makasala man ta igsoon pero lahi na sa una. Wala na tutuyo dili pare sa una nga intentional nga mabuhat tag sala, magplano gid ta, no? Nga gikinabuhi gyud natong pagpakasala. Karon makasala ta ginagmay dito wa may perfect na to kay lisod pug maperpekto ta di na ta manginahanglan sa Ginoo, no? So mao na mga igsoon, mao ni akong concern lang this morning nga basin baya og so much ra kayo or grabe ra tong pag-worry ning gitawag og virus. Hadlok ang uban pero naay dapat nato hadlukan mga igsoon kaning gitawag og sala nga gitawag og spiritual virus nga mahinungdan nga dili ta makasaka sa gingharian sa Dios. Amen. So mao ra akong pagdasi gamay pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kabuntagon mga igsoon. Amen. So salamat. Just stay blessed mga igsoon. Just keep on dancing in the midst of every storms. Amen. Kay duha ra man sama sa akong giingon last time yesterday, duha ra may tabo na to aning unos kaning virus, kalamidad, sa tawag ni mga katalagman. Duha ra may tabo either malunod ta nini, maguba atong relasyon sa Ginoo, ma-disappoint ta or magsayaw-sayaw ta taliwala nining unos, no? Nabito ko gi-share sometimes mga igsoon, God allows storm dili para ingon nga malunod ta or iano ta, but He just wants us to teach how to dance in the storm. Amen? So, mauna mga igsoon. So, once again, God bless and then have a blessed day, have a blessed and fruitful day to each one of us. Padayon ta sa pag-alagad sa Ginoo, padayon ta sa pagpasalamat, padayon ta sa pagsinggit nga ang Ginoo maayo. God is good all the time. Amen. So bahalag wa kay hinabang basta ang Ginoo maayo. Daghan tag rason nga pasalamatan ang Ginoo mga igsoon. Amen. To God be the glory.